Kung wa ka mabalakas sa pagdagan sa drogas Pilipinas bay, well, wate mahimo ana imo hapon na pero makaingon ko wa jud kay pakabana sinuod bay gala nga future sa Pilipinas. Bullseye! Bullseye! Binaw na to dong si Butuyan. Kay gihiluan man daw ang Butuyan daw. Oh. Ingon si Butuyan nga gihiluan daw ta mga igalas mga Duterte. Sa kay gamit nga hilo no. Sige. Aliw ko dong. The arrest and detention of Mr. Duterte has not stopped impunity in the Philippines. The virus of impunity that he spread all over the country has become a cancer that has metastasized, infecting millions of Filipinos. Mr. Duterte has created clones of himself. He converted millions of peace-loving citizens into bloodthirsty disciples who have become converts to the belief that violence and killings are valid solutions to societal problems. The killings masterminded by Mr. Duterte continue to have consequences for the victims even to this day because of his clones. These mini Dutertes harass, threaten, or commit outright violence against the victims and their families. Nadi ay. As shown by the number of victims participating in this proceeding so far, Okay na dong. Okay na. many still fear to come. Gihiluan ko no bagay gala ni Duterte ang hunahuna sa mga Pilipino. The culture of impunity ko no mga igala nga gihimo ni Duterte hantod karon naa pa ko no mga igala. Pati ka ng kapalpakan na karon sa administrasyon si Digong gyapon ang gabuhat ana. Minuang. Unya matod pa mga katropa ang mga Pilipino kuno o gato mga mini Duterte unsa man kadong mini Duterte bay okay na lang kung mini Duterte ko kaysa mini bongbong ko bahala mo diha. Kaya asa magkabe. Oh. Kana ko nung gitawag nga mga mini Duterte mga gagmayng Duterte mga igala no. Kana ko nung mga gitawag nga mini Duterte nang haras ko no didto sa mga biktima. Wa ba ko'y nadungog gibalitaan na bay? Tingali basig na outscope lang ko pero ako'y nadungog ba? Taka ra pud Butuyan maigsoon. No, pero ingani ang pangutanan nako sa inyo. Asa man ka? Mini Duterte ka o mini BBM ka? Mini Duterte na lang ko bay? Oh, clone ka katropang Arnel, katropa clone ka. Ano man di ay? Clone. Clone daw lagi ta mga mini Duterte daw ta kita daw mga igala nga gusto ta og krimen, violence para mga igala sa pagsulbad sa problema. Wala man miniingon may igala nga gusto magpatay. ang among ingon nga dapat sulbaron problema sa drugan ingon magpatay. Sulbaro na to. Kumusokol. Ay bahala ka ug ang imong solusyon may igala nigsukol mo ana mo do para po kasi po sila ko problema na nimo. Ug ako sa mga igala pananglitan pulis ko. Unya, maunahan ka bunot may gala. Unsa ka? Gusto nimo? Ay, nako. Bullseye! Bullseye! Unya, pananglitan mga igala, nagpatay na sila, puro drogista. Kaya nag-iluganay, nag-unsihan. Oh, na may mga ingana. Karon, at least maklaro karon ha, na may mga dilistago mo. Na may mga gipanghipos, mga igala, droga dahilan. Pulis na gihimo, ana, dili man. No, kaklaro man kayo, ana, mga igala, nahitabo ba siya na sa una? Nga, ining droga lapad nga network. Karon, unsihan wa kakabayad may gala uban pa nga mga atraso dia hipuson ka gyud. Labi na og maamuyan ka may gala nga mo aksyon na kag demonyo. Kay mo sumbong na kas pulis may gala hipuson ka. No aron nga di ka mga gala kaguba sa ilang network o sa ilang operation. Karon ining hipos ana may gala, it's 100 karton sa una, inunay pusher ako ang pasanginlan si Digong. Ngano man lagi ron be? Nga na may mga gipang pusil na tung sakirante no pagsulod palas tuig na ay mga igalay diri sa gante no na may mga gipang pusil pero nganong naklaro man lagi mga igala nga unsihan sa droga o mga kanegosyos droga ang dahilan ani ngano man wala na may mo pasangil ni Digong sa una may igala bisag matunok rag tamtax may igala titanos na matay si Digong may pasanginlan di ba oh wala nakapait diha. Kung ayaw giingon diha attorney Butuyan nga gihiluan. Kay kita kuno mga peace-loving Filipino people anya gihiluan kuno mga igala tong una para mamahimong violente.
Nga no, naghuramentado na. Naghuramentado na dahil. Buto yan. Basig sige kag butoy do. Basig sige kag butoy do. Sa ako, tanaw na ko ha, ang masuko ni Duterte kato ramang adik, kriminal o katong mga illegal. Mo ni masuko ni Duterte bay. Ako nganong di man ko masuko? Di man ko kuan. Unya sa among pamilya wa po yung mga nag-adik-adik. Oh, kay mag-adik-adik may gala sa mong pamilya, inon gyud namo mga katropa. Actually, naami isa may gala gagi. Tuan as prisuan. Oh. Ina gyud ako pasalamat ka buhi pa kado. Nganong kagapil-apil ka ana. Oh. Kay pwede pala ako rin mo pusil nimo. Diba? So at least minimize tampa mo agig tamparos ay mo agig tamparos. Kami nalay mo patay nimo, kami nalay mo pusil nimo kasi mapusilan pa ka sa laing tao binuang ka. Oh, tinuod na. Kami mismo mubadlong sa among isig ka membros pamilya pagka mo apil-apil gyud mga higala. Kanira gyud ilas nga istorya. Inig kamatay nimo ay may gamay-damay ha. That's reality. Pag mo join ka sa droga mga higala, tapos ka talaga. Tiwas ka diha. Ayog join diha. Ayog apil diha. Gawas ka guba imong utok, guba pag yun imong kamada diha sa panginabuhi. Bullseye! Bullseye! Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.